Tawa vibes. Midnight na ba? To ato lang niya, na ko i-share sa inyo ha, nga tips. Unsaon jud nga di ta masakpan kung natay plano nga against atong asawa ba. Number 1, kanay mong cellphone. Ayaw gid na ipagalaw sa iya ha. Kailangan ikaw rin nakabaw sa password. Okay? Number 2, kailangan sa sakto nga time nga makauli ka gikan sa work. Kadyo lang, kuha sa ko kape kay. Naong bes, mangilila do. Awar ko ka, nagpaabot yung ka another tips pa jud. Klaro jud kayo na kay daw tang plano no. Ayaw mo pag inana guys ha. Dili na sakto yung plano. Dauta na nga plano agad sa inyo asawa. Ilab na to na itong asawa, dili na to na planuhan o bati. Dapat deserve na sila i-care. So ano sa pamper sa itong love guys. Okay?